Gibart, naog diya ba? Huy, naog na diya ba? Badlungon kay ka ba? Na, klase na ta, sir? Magklase na taron kay basig maabot na mong classmate. Uyugan sa nako kanili, sir, ha? Ayaw ko yoga ba basig nanay paskaw diya sa og nanay lang pinig niya di ta ka klase. Naog, Ano sila, sir? Ana sila, sir? wala pa gani no, mo gihulat na to. Sir, nakoy award ani, sir, ha? Kay ako'y pinakaunang niabot sa ato ang klase. Basta kay di lang ko mag-ingon kung kinsa ang mga bata nako nga matinumanon kanang sani present kanang grabe mo participate sa ato ang mga buhatonon diri sa eskwelahan. Naagyoy madawat nga award sa kuha. Sure na ni, salamat, sir. Salamat daan, sir, kay malipay jud akong mama ani, sir. Uy, good morning, sir. Uy, nauna na po si Gibart. Uy, abi na kung ako'y makauna karon. Og paunhanay lang pasayuhay. Wa gyoy makalabaw ni Gibat. Mao nang kung gusto ka makauna alas 2 pa lang sa kadlawon. Anhi na mo diri sa atong eskwelahan. Lagutan ni mo Gibart. Uy, magyango-yango man kasi mong ulo. Maram magkagway buot. Sir, way buot nga, naningkamot lang mamput ko. Nga naman di ay. At least, ikaduha ko niabot. Di ba, sir? Okay, hapit na ta. Magsugod na taon-taon. Ambot, asa na sila Jimmy? Oy, good morning sir, good morning sir. Oy, kasi pinakauna nga, ako'y pinakauna din, nakatulog din ko sa babaw pinaabot ninyo. Lah, oh, rata na ko ni Uy. Nade ka des ba? Wala ko kita mo dia on kul gikas Gibat. Kaya tipong dugayon niya sir. Oy, kabalo ka sir, last dos pa ko sa kadlawon diya. Nakatulog na kong maayo no, pinaabot ninyo. Wala lagi ko kita nimo, Jim. Naaday ka diha. Una jud ay ka sa kuha kay alas 4 man ko nag-abot. At least, ikatulo ko. Uy, hala, ako na may na-late ani. Pero sige lang, ako man po'y dali na kayo maka-answer. Okay, ayaw lang mo katingalang anong nata diri kay bugnaw magklase na. Sir, good morning. Sorry, I'm late. Uy, wala, Linda. Bright lagi ka pero magsige lagi ka kalit. Dapat dili ka malate kay ikaw man ang pinaka-bright diri. May man mo kay wa mo yung mga trabaho mo, diretso naman mo inigmata ninyo, diretso naman mo adtong eskwelahan niya ako. Muluto pa ko, mugas pa kong plato, mulawag pa kong baboy, magatiman pa ko sa kong mamadaan, maglungag pa ko daan yung pangpaniud to. Mao nang nadugay ko kamo. Sige na, dito na mo kay magklase na ta. Sir, wala lagi kay dala mga libro og mga kuan, sir. Dili ta magklase. Magklase ta, memorize na ko akong activity ug unsa akong pabuhaton sa inyo haron. Sir, nakoy pangutana ba? Gano ang baktin kung maglakaw, magduko lagi na siya. Wa ka kabalo nganong magduko ang baktin mong lakaw. Alang-alang naulaw man na siya kay iyang nanay kay anay. Saya nga, dibdiboy na unahan to. Gani, kabalo man ko saan, sir. Abtik man gud si Linda. Anak din na sir. Tama si Linda. Maulaw ang baktin kay iyang mama anay. Baboy ba baboy. Sir, ako sir, nakoy pangutana, sir. Tinuod nang giingon nila, sir, nga nagkambyo daw ang kaba og baka og sinina. Nuod na. Kung asa nimo na nadunggan tinuod jud na. Kinsay maka-explain og nganong nagkambyo sila? Sir. Sa kuan sir, istorya na sir. Na isa ka adlaw nga nagdungan na sila og ligo sa kuan sa pa. Pag-abot sa usa ka baha, kusog kaayo, nagdali-dali na sila og hawa sa tubig. Unya, namali og punit ang baka sa iyang sanina. Ang napunit sa baka, sinina sa karabaw. Unya, ang sinina sa karabaw, napunit sa baka. Mao na ang karabaw, guot yang sanina kay sa baka man to. Unya, ang baka, luag yang sanina kay sa karabaw man to. Mao to, nagdita yang diri. So, mao na explain ako, sir. Wonderful answer, Linda. Nganong nasayod ka sa kabata-bata pa nimo kabalo na kaanang 80s, 90s nga mga istorya? Sir, si Lula mangkog si Lulo, sir. Nag-istorya na mo, nang gisamarise po na ko ilahag istorya. Okay. Kuyaw jud kang bataa ka. Sir, nako'y pangutana, sir. Anong kalaban kayo ang uwak ug ang manok, sir? Sir, ako i-explain na sir. Sa unang panahon, ang uwak ug ang manok, best friend kay na sila, sir. Amigo kay na sila. Naayo sa kadlaw, nitugon ang uwak sa manok nga, manok, na ako'y pabantayan sa imuha kaning akong singsing. Pag once gani nga mawala ning akong singsing, kanang tanang piso nimo, hutdon ko gyud nagkuha. Unya, ang manok, nawala man niya ang singsing sa uwak, maunang, hantod karon, magsigi siyag pangita sa singsing sa uwak. Maunang karon, makakita ta karon diri sa tuwa, bisag asa ta makakita, ang manok, sige yung pangaskas, kay nangita sa singsing sa uwak, kay dili undangan sa uwak pod, ang iyang piso og kuha. So, maura to, sir. Tama ka. Maunay saktong answer kay ngano tinuod jud na sa unang panahon nga ang singsing sa uwak giwala sa manok. Mao nang ang mga piso sa manok hutdon jud nagkuha sa uwak hantod nga di mauli yang singsing. Unang karon
sige nagpangaka ng manok dias daplin-daplin, kay nangita in town sa singsing. Sir, ako sir, na ako'y pangutana sir. Nga naman ni sir, no? Ug seryoso na ta sa atong love life? Diya po ta binuangan. Kini kay gugma. Once binuangan ka sa imong partner, buot pasabot, wala na kontento sa imuha. Dili ra po na isa ka bukrason, buot pasabot, naa siya'y nakita nga wala sa imuha nga naa sa uban. Ug naa po'y buot pasabot nga di siya malipayon sa imuha. Na siya'y nakita nga malipayon siya sa uban nga dili siya malipay sa imuha. Ug ang pinakasakit nga kamatuoran, kanang igo ra kaniya gisakay-sakayan pero didto siya sa uban giganahan. Mo nay pinakasakit nga mabunog ang imong kasing-kasing nga wa ka kabalo bitaw nga grabe na nimong paghatag full support 100% nga gugma. Pero ang imong gihigugma mautoy ni hatag og dakong guna sa imong kasing-kasing nga naghimo rag konsumisyon. Grabe na stress, di ka katarog tulog, di ka katarog kaon kay magsigi kag huna-huna. Pero at the end of the day, imuha ra nang ma-realize nga kung naa kay gimahal, mas naa pa gyoy gamahal sa imuha. Sir, mura lagi nagtula sir. Magtula na lang ta karon sir. Sige. Mahilig day mo sa tula. Maunin yung assignment, sunod meeting na to, mag-andam mo og tag-isa katula. Okay? Sir. Mga bata, tindog na, manguli na kita, babay na.